Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Pila na ko ka tuig may gala nga dili gyud ko ka komentaryo about sa herbal kay more ba mga sponsors nato diri sa Doktor sa Kahanginan may gala. Pero murag daghan-daghan naman kaayo mong nagatext kung ano nga dili na ko i-endorse ang herbal. So katong ang tana na question diri sa nagpadala og question ana og si Dennis, paminaw ko pa pumayo. Kay kanira bang small knowledge is a dangerous thing yun. Ngano? Misturya gani kag tambal synthetic day hunaw-naon. Wala day mo kay balong magala nga ang mga tabletas gikan sa kahoy na siya, mga bark, mga fungus, mga gikan gyapon sa nature. Kaya lang giproseso siya. Kung sang tambalang synthetic, wala, noy. Wala. Gikan gyud sila tanan sa nature. Giprocess hantod nga gikuha tong mga side effects. Hantod na pure na karon tiyo na mabot biya og 50 anyos nga magproseso og tambal nga gala. 50 anyos. Aspirin, pila na katuig ang aspirin. 100 years, asa man gikan ang aspirin. Kay balo mo asa gikan? Nya maingon mong synthetic. Kana ra bang istorya og synthetic no, wa gyud hibaw-an siya ba? Nakadungog lang na sa ubang istorya nga synthetic kay baligyaan mag-herbal. Sa tinuod, ultimong antibiotic mga penicillin, asa man siya gikan na siya sa fungus mga dili na siya gikan sa giimbento sa science, wala pa'y nahimo ang medical science og tambal nga gikan sa pagkuan sa formula. Wala pa. Waan na ninyo sa inyong utok nga ang kanang mga tambal nato sa ospital o ginahatag sa doktor synthetic kay kanang istorya synthetic diha sa imong dalong ganoy na maligya na herbal. Kung wala na siya hidden agenda ba, di na siya maingon ana. Kadang mga daghang kay na maligya diha nga maingon synthetic. Pag eskwela sa amo, pataka lang mo istorya nga synthetic kuno. Wala makibalo kung saan na siya mga tambala ba. Unya, ingani, paminaw mo pagmayo. Ang mga tambal nga ginahatag sa doktor, ang proseso sa paghimo hangtod niabot na sa imong baba ang tabletas. Dugay. Minimum of 5 years, paingon sa 10 years. Ang aspirin mga manang dugay kay siya giproseso. Niabot siya 10 years bago nisugot ang FDA nga ibaligya sa tao. Ano na lang nga. Tanang mga tambal nga ihatag sa inyo gikan sa doktor, gi-estudyuhan na pagmayo unsay side effect. Ang herbal, giana ba? Wala ingana nga proseso. Kung kusog pa ko magbinuang may gala, magdukdok og dahon sa sa kamatis, butang na ko sa kapsula, ibaligyan na ako sa inyo, maingon dayon ko nga pangpagahi na siya. Sugot mo ana, mao na siya ang herbal mga manong walay clinical trial. So wala ka kay balo kung unsay side effect nila. Wala. Walay clinical trial kung kanus siya may effect, pilay dosage o unsay mga dangerous nga mahitabo sa imong lawas, wala na siya may gala. Katong moingon mo synthetic, kanang mga tabletasa na o manang na maligya og herbal, niagi na siya og 10,000 katawong nagi-trial. Unsa may pasabot anang trial mga inday nga namaligya og supplement?
5,000 gipainom og katong tabletas. 5,000 ka tawo gipainom og gawgaw. Giobserbahan, 3 ka bulan na sila. Unsay mga side effect nga makita mo complain ang pasyente? Malipong ba, magsukka-sukka ba, ha? O nabay sila gibati nga mga tol sila, gihimo na siya noy. Pero yung grabe kay kakuti ang paghimo og tambal noy. Pag human ana, laboratory, tanan tong gipainom og tambal, gi-examine tanan, gikan sa CBC, paingon sa peripheral smear, paingon sa blood sugar, creatinine, ALT, uric acid, tanan gi-examine na siya. Ultimong ultrasound mga manang. Katong 5,000 nga gipainom og tabletas. Ha? Katong 5,000. Gi-ultrasound, gi-examine ang dugo, unya obserbahan for 5 years. Gihimo na siya bal? Wala na siya gihimo. Giingnan bitaw na ko itong isa ka gusto nga ipa-endorse ako nga herbal way back 2004. Himua sa ninyo day? Ingnan ako ang ilang manager. Clinical trial. Examinon yun. Bago ko ma-endorse anak kay ngano, ang akong dungog nakapatong din sa inyong product ba? Kaya once nga maingon ko nga mayo na siya, ha? Tinuod yun na siya yun. Kaya dili ko mapalit sa kuan mga manang. Kamong tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan. Makita bitaw ninyo nga dili ko nag-endorse. Kaya siguro yun ako siya nga safe sa inyo. Ha? Kapila na ko gi-operan, milyon. Ha? Tagaan pa ko Mercedes-Benz, mutuyot ko sa kalibutan, libre. Ano ko na ko i-endorse? Ha? Mo nang hantod dun. Pobre lang yapon ko. Daghan naman kayong doktor ga-endorse sa mga tambal. Kadungong bitaw mo, kanina si Dr. Puhano, ingana, nga, maayo daw ni. Kadawat man sila kwarta. Ha? Minimum 100,000 ang bayad sa doktor ba? Mag-endorse sila. Ano naalala ninyo? Kwarta na. Ha? Anong di man ko mahimo? Dili ko doon. Di ko makatubog, anak. Ikaduha. Ang herbal mga manong panipangkag yung kumistorya niya. Kanang mga sikat kaayo ninyo madungog nga herbal, isabihan na nako for the last 10 years. 2004, pagsugod na ako sa doktor sa kahanginan, hangtod ron. Iunsa na ako sila. Katong pagsulod ninyo sa klinik, kung sa may ginapangutanan ako, kung sa gibati ninyo pag anak, nagainom ba mong herbal na gusto ninyo matanaw sa akong mga records? Dito skilled sa imong record ay. Nga nakabutang, nag-herbal ba ka, anak ko, kung sanay ba, ingana. Ginapangutanan ako na for the last 16 years. Ano naalala na yung 16 years? Dili na mawala sa akong pangutana, nag-herbal ba mo nang? Kaning tambal, magkonsulta ka sa doktor. Sabay nimo, giinom nimo ang herbal. Pinasulat na ako na sa imong record. Maski pagmanto ka sa clinic ba? Makipustahan na pa ko sa inyo. Karon, gikan sa 2004, paingon sa 2021, katong nadaot ang kidney nag-herbal. Kadungog mo to? Katong nag-inom og herbal sukad atong 2004, paingon sa 2021, nagadialysis na karon. Unsa pa may pruweba nga ako i-presentaw ninyo nga maingon mo maayo. Okay. Munta na mo, pila ka tao karon nga nagadialysis nga niyani sa ako, nagpakonsulta. Karon pa lang tuig ganoy,
January paingon sa May. Pila nakabuk akong pasyente nga dinadialysis tungod kay nagherbal. Pila. Dili na mo babaw og 500 day. 500 wala ko nakatik-atik ka. Dili na ingon nga hinimo na ko ng numero ha. Ano matikon taman mo nga wa mong makuha sa inyo. Ha? Mao na gyud tinuod ay. Pag examine ako sa dugo sa pasyente, ang unang complaint nila kay dili makontrol ang ilang blood pressure. Yung ko, oy, unsa man eh. So, laghugon ako ilang history. Unsa ginainom nimong tambal no? Nagpakonsulta kog doktor, ingani, gitagaan kog ingani, sakag gyapon akong blood pressure. Unsa pa day imong ginainom sabay sa tambal sa doktor? Wala gyud piyat mahigala. Isabayan og herbal. Pila na nako ka pasyente na putlan og tiil. Ngano man kay nituo sa silingan. Ang iyang blood sugar control diha na sa 7 and 8. Blood sugar niya. Pila ka tuig sa ako. Mukalit lang kawala. Kung wa naman to ni follow up sa manong. Wa naman ko kadungog ato sa iya. Pagbalik sa ako, noy. Pagbalik sa ako, putol ng tiil. Manong, noon sa mananga na putol mo na imong tiil. Panlagi do, nag-gangrene ang akong tiil. Ano man na, control man na tuloy imong diabetes. Ni kambyo manggugkog, pila ka bulan nga wala ko nag-inom sa tambal gihatag nimo, nituo ko sa akong kumpare. Wala. Maghilom na lang ko naman kaya. Dili na ko sa Bisaya na ganun kuang ka. Di na ko mo tingog lang. Ngayon na lang ko nga. Tay may iwanan na kay nito pamang ka dito sa wala nag-eskwela. Kasi nag-eskwela. Dagan sa inyo ba? Astig kayo maghatag-hatag advice pero pag mitabo ng i-advisean og naputol ang tiil, i-dialysis na, mangambot. Ay, sus, in taon, pila na kalibo na akong naistorya na ba? Di na ko ninyo matuntuan na may gala. Kaya nga no, ako, diniyos niya akong pagtambal ba? Diniyos yun, wala yun siya yung sipyat nga. Bayaran ko ninyo para ma-endorse ko. Hindi. Bahala na ko, kubre permi. Bahala na. Wa na ko ikabuga. Kasari ko mo ingana kay kinabuhi biya na akong ginadala. Dili biya na siya ingon nga pwede pa hinoong abogado kay mapriso lamang ka, di mo ka mamatay. Pa kung doktor, unya mali ito gihatag na ako sa inyo, ay dito man ka sementeryo maabot. Dili man ingon nga mapriso lang ka. Sementeryo man ka maabot. Mao na katinuuran sa herbal mga manang. Ingana na siya. Dili po ko mamugo sa inyo. Maingon mo nga, nag-herbal ko dok. Advisean ta mo, advisean. Ingana yung mga siya no, nga na, istoryahan ako, ingana eh. Pero kung di yung kamutuo sa ako, padayon na eh. Pero makita tag isa katuwigikan karon, ayaw ko basula kung mag-dialysis na ka. Sus, lalaki kong dila, day. Mga manang, naminaw mo. Lalaki kong dila, ay pagkasunod tuig, bakita na ako. Naunsa naman ka nung na ito man ka. Payat ka kaayo. Ay, dok. Katulo sa isa kasimana namin mag-dialysis. Unsa pa may prueba akong kinahanglan ipakita sa inyo na dili lagi na siya maayo. Mao lagi na usahay mga dok ngano man lagi nang naman sa imong programa ng mga herbal. Mura in taon na makakita ang among ba? Ang radyo kay may sponsor. Kadungog ba mo mga moxifloxacin, mga
tubromycin nga nag-sponsor og kuan, wala. Kay kaning mga ethical products, tawag na ethical product na ginahatag sa doktor. Kaning mga ethical products mga manang dili kinahanglan og endorsement. Nga naman, mapruiba man guna siya sa doktor. For example, naghatag ko sa imong antibiotic, gawas ang resulta nga di maayo, di na nako na sa gamiton. Nga na ang sitwasyon sa mga tambal na higala. Di gani isa maipiktuan na sa isa ka pasyente, di na nako na sa gamiton. Hangtod. Oh, daghan na kay kung tambal nga gibana ko, di na ko gamit kay ang side effect grabe. Grabe gyud. So, babay. For the next 5 years, di pa na, exist pa na siya sa market. Mapalit pa nimo sa drug companies. Mapalit pa nimo sa parmasya. Pero after 5 years, makita ninyo, matanggal na ba? Ay, wala na yung available nga ni. Kaya daghan man kayo nakita na side effect. So, ang medical world, mahigala, ang mga doktor, parmasya, drug companies, nag-correct sa among sarili. Nag-correct. Ha? Mabitaw na nakadungog mong yung mga yung ko nag-endorse sa bakuna, di ba? Masa may rason na siya? Ang rason, nga nang di ko ma-endorse sa bakuna, kay kulang ang trial. Walay long-term clinical trial. Wala. Which is unethical. Pasabot ana nga dili na siya acceptable sa medical world. Nga mayngon mo, Dok, endorse mas gobyerno, ani man, anak. Sagdi sila. Kaya mabot ang panahon nga naay side effect di ay. Oh, siguro, abi ninyo mo epekto dayon sa effect. Dili oy. Abi nimo injection karon no gawas na dayon sa isa ka tuig dili in taon. Nayuban mabot pag 5 years. Nayuban mabot pag yun og 10 years bago mong gawas tong mga prasaan na daot na ang imong immune system. Ha? Madaot na imong immune system. Mabot na siya mga 10 years ba bago na siya magawas ng mga side effect nga grabe gyud. Nya, ang bakuna, wala man siya gi-study na, wala magyapon na siya herbal. Mabitaw na yung mga politiko, ngayon nga nganong di man mo mapakuan, balik kaso pa ka nganong di mo mababakuna. Alangan, I know better. Kay baluko. Sila o sabay baw kanila wala man tao, ganit sila ng eskwela of medicine. Gaya sa pag-unsaon ng mga politician mo endorse na doon. Asa ko. Ang tudlo, wala ko nagpa-injection. Sugot na lang kung mamatay COVID kaysa tagaan kong tambal nga o ganit ko kabalo kung sa side effect. Ultimong pharmacopoeia. Ang pasabot na may gala katong clinical trial ba. Ultimo na siya ba? Dili mo gawas sa mga drug companies nga nagabaligyag bakuna. Samot ng herbal. So, Dennis, yan din. Ang issue sa supplement, sa herbal, tako kayong diferensya kaysa ethical products sa mga tambal nga ginahatag sa doktor. Kamong nagasulti o synthetic. Pag-eskwela sa amuday, kaya ang inyong hidden agenda ninyo, mangwarta lang mo sa inyong silingan, sa inyong kumpare, baligyan na yung herbal, kaya makakwarta mo. Kung epektibo na sila, mamaayo yun. Ha? Kabalo, una may makaibalo ba? Ha? Una may makaibalo. Nagkakit tabletas nga, nagsugod sila herbal, nga nakita sa medical world, sa mga doktor, epektibo na siya ba? Ha? Nga naman yung epektibo mo na siya. So, studihan. Na ay independent nga tao, mga tao, nga mo, panana. Sila yung mag-sponsor na. Nga nung epektibo na siyang tabitasa. So, after 5 years, magawas na siya as a drug. Mag-inilugay as medicine. Mag-inilugay ang drug company sa anak doy. Mag-inilugay nga sila yung makuha sa rights. Ang Viagra dahil may gala, sildenafil ang generics. Piting inilugay na nila anak. Kaya pang high blood man. Hindi pag clinical trial, kaya nagawas man nga mugahi.
Di Manoy. Ay, inilugay sila kay wala ko may tabletas nga papagahi sa market. Kadungog pa mo sa una, sa before sa biyaga, wala inilugay sila sa rights may gara. Million, billion ang ilang marketing strategy nga makuha nila. Wala. Pinakadako man ng Pfizer. So nakuha niya ang sildenafil, ang Viagra. Nabawi niya, within 2 years, nabawi niya ang iyang research. Grabe. Ingana ka bitikuloso ang mga drug companies. Dili na sila mag-endorse unless ang gihuna-una, kwarta una. Una, gihimo nga kwarta. Wa na ilaing gihuna-una, mga kwarta lang yun. Ambot lang. Kay, lisod man siguro kay kinabuhi na ito ron. Ultimo na lang mga tao, gihimo na lang eksperimento. Kaya balo ba mo nga ang kadaghanan sa bakuna ginahatag COVID, no? Ha? Realist man tao, say pasabot na. Titistingan sa ato sa Pinoy. Tibok kalibutan, titistingan. Kung na side effect 5 years, 10 years from now, bye-bye. Bahala na mo. Nakakwarta namin. Inga na siya, no? Inga na ka-unethical na karoon ang practice ako. Nganong maingon nganong ni-approve man ng FDA? Nganong ni-approve ang BFAD nga mo baligyaw herbal? Kaya balo mo kadaghanan sa herbal, kadaghanan sa herbal nag-apply as vitamin. Wala yun na sila na ingon nga for the treatment of tambal para dere. Wala na sila nagbutang dito. Vitamin ang ibutang na dito. Alam man, hindi approve sa BFAD. Kay ultimo mga vitamins na to, mga manang, inga na ang giagian. Vitamin naman. Wa man nag-indication nga para sa tambal, para sa high blood, wala pag-abot dito sa advertisement. Pang high blood, pang diabetes, pang arthritis, pang unsa ba? Cancer. Ati kaning yun, Luoy lang kayo ng mutuo-tuo, ba? Ako di man ko mamugos sa inyo, mutuo mo. Dahil kamo, sarili man na ninyo inyong kinabuhi ba? Kusutihan lang mo kung siya tinuod yun. Maugi na siya tinuod, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Ang number na mo sa akong sekretary, mga gara, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Kanang naamoy pangutana, dito lang yun mo mga tanga saya. Kaya kung text mo sa ako, dili man ko yun mga tubag. Basta dili kagikan sa hospital, o doktor, o nurse. Ang numero sa among clinic is 284-6455. 284-6455. Ang clinic na ako, may gala, basig pa mo kay Balo, na sa UM Multitest Diagnostic Center, Davao City, Wala yung taon sa Agunoy. Wala po sa Patrada, wala po sa Valencia, wala po sa Surigao. Muta, Dok, nababak kay clinic distrito. Patay kang bata ka. Okay. Giingan ko sa akong anak may gala karon kung asa gikan ang aspirin. Ang aspirin may gala gikan sa usa ka kahoy sa South America. Ang iyang panit sa kahoy giproseso, nakita nila ang iyang medical purpose, medicinal purpose, na daghan day kayo. Nganong na imbento. Ngano discovery man na siya mga manang. Kaya ang mga natives sa South America, pag musakit yung ulo, makuha dito katong kahoy nga ilang lagaon o ilang inumon, mawala ang sakit sa ulo. Ingan ang sugod gyapon. Pare gyapon sa inyong mga mangustin, kanang inyong mga unsay tawag aning mga unsa pa man ang mga herbal inyong ipain, mga dahon, ingana gyapon sugod. Pero kay nakita man gyud sa medical world na naagid siya medicinal purpose. Pinisilin, asa man nakita?
na ay mga doktor nagtanaw sa fungus kay ang science, medical science may gala, ha? Bisag kung sila tanawon gikan sa panit sa baki, paingon sa katong laway sa octopus, ha? Tanap paingon sa katong dila sa mga lizard, ha? Giistadihan na siya kay ngita lagi tambal. Pila ka milyon lagi na ilang research para lang makakita sila gingana kay mabawi man dayon kung epektibo gyud siya. Mao na siyang giingon ako sa mga mga herbal product may gala. Istadihan siya. I-research para makita siya. Ang penicillin na discovery lang na siya ba kay nagtanaw sila sa fungus niya na ay kagaw na nisulod dito sa microscope. Kita na, namatay ang ba? Namatay ang kagaw. Ano discover sa penicillin? O, kanang atong sikat kayo ng erythromycin, kisa nga nag-imbento na, Pinoy nag-imbento ng erythromycin. Ang erythromycin, gikan gyapon sa kanang mga dahon-dahon ba? Unya, nakadiscover ning asa ganito, kalimot mo siguro, asa to na-discover, nakita niya sa ka-doktor. Ingon siya nga, uy, kwarta ni niya. So, i-research niya. Muna nahimo ang erythromycin. Unya kay, i-operan man siya sa Iloilo. Dako kayo ng kampanya may gano'n. Akong palito ng imong rights. Kami na muhimo sa erythromycin. Wala na kay rights. Unya kay, milyon di ato gi-offer sa iya, sa doktor. Ingon na yung doktor nga, mamatay na lang siguro kung di na ako makuha ng kortaha. Ibaligyan na sa merkano. O na nga, way nakita ditong invented by Filipino. Ang erythromycin karon nanay Citromax, nanay mga antibiotic nga gikan sa erythromycin. Pero Pinoy nag-imbento na. Ha? Kuya ang Pinoy ay. Kuya gyud kay gyud og mga ideas pero may kwarta. Mao na siya nga kuan. Mao na siya nitabo sa mga tambal na to may gala. Gikan na sa natural products, natural nga kuan. Dili na siya ingon nga synthetic. Namaligya lang yun nag-istorya sa imong synthetic ba? Namaligya na siya herbal ba? For sure gina siya. Wa pa ko kadumugan na nag-istorya synthetic nga wa na maligya. Sus in town. Pangwarta yung tao na nila. So, take it from me. Wala pa'y makuha kung mangatik ko sa inyong istorya. Okay. Dili ko interesado na. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. May buntag. Kung na ba i-refer sa mga iwanan na ako ng advice. Kuha nila ka ng nadisgrasa sa motor siya ba? Yeah. Mga November. Yeah. Pero nabali ang right side nga paa. Kunya? Anto karon wala kaya po na utangan og stainless kay sa aran naman dito sa hospital nga iyang patambalan nga tawagan lang anto karon wala kaya po itawag. Nya nakapahimo na siya o stainless uta. Ano? Murag nag-overlap ka ba ng bukog niya murag nagpaayo na ba na? Nagnuko na ba niya ang tiil? Right side na tiil? Mga kainti sa iyang Ang kapan? So, maayo ka, pwede pa ba ni Sir Malibyo, orthopedics man gyud ka doktor ang tanaw niya. Kung gusto niya nga mobalik ang katason sa iyang tiil, buako na po to siya. Ibalik na po ang iyang butangan stainless para mabalik. Kabalo biya ka sa mga gobernong hospital, wala gyud funds na mga manong. Wala sila kwarta ba mga spare para kay COVID man ilang gyatubang gyud permi. Mao na siya nga wala gyud sila kwarta, mapuspon ng mga elective. Ang tawag ana kanang dili kay emergency elective ay tawag ana. So adto ka gyud orthopedic surgeon. Kay kung kimpang forever ng imong pasyente, di niya madawat lamang ang tao. Kaya pwede pa man na kay healing period pa man ang iyang bukog. So pwede pa na siya operahan balik. Ayuhon ba?
Okay? Okay, Dok. Sige. Pwede na ito magkuhan, Dok. In kaso, makadesisyon sa Dok na makikita sa mga opera ni mo diya sa Dok. Okay ra, pero ang opera gyud ang orthopedic surgeon kay ako general surgeon man ko. Lahi man ko akong specialty. Mau ba, Dok? Ako nga suggestion kay mahal biya kayo magpa-opera og ingana kanang butang ng stainless ang tiil. Mahal kayo, maabot mga siya mga 200 siguro. Kung dili sa dili gobyerno. Suggestion ako sa inyo, adto lang mo sa clinic kay i-refer ta mo sa among orthopedic sa Samal. Taga-asa man ka day? Taga-kuha ni Dok, taga-kanako. Ay, swerte kay Davao del Norte man ka. Mudawat man ang district hospital nga ako'y surgeon. Mudawat sila og taga Davao del Norte nga considered as membro sa district hospital sa Samal. Nami orthopedic surgeon dito gikan pag sa Amerika. Gamay-gamay lang yung hospital ha. Kayo, Dok. Oo. Informasyon. Sige. Okay? Sige. Okay, Dok. Gamay-gamay lang ang hospital sa Samal, may gala. Pero banggiitan kay mga surgeon. Nag-training sa Australia lang. Nag-training sa Amerika lang. Dili alang-alang ang mga espesyalista diya mga igala. So, di po sila mo sugot po nga di halain mong probinsya kay ang iyang budget para mas Davao del Norte residents. Mangutana gani sila nga nabakay parinti diri sa Samal kay ang priority man gud sa district hospital sa Samal kay para lagi sa mga Samalinyos. Pero madawat po sila taga Davao del Norte kay ang budget ana isa raman ka governor. Isa raman ka governor kuan ana. 0999-462-9572 unsa rason nganong dili pwede mag-inom pud og herbal kanaya kung ikuan. Ang herbal gud in taong mga manang wala na siya naka-indication nga pang high blood, pang diabetes, wala na siya. Wala gina niya kabutan nito. Vitamin gina silang application nila para di po na siya pwede isabay nimo sa ubang mga tambal, labaw na gyud sa mga ethical products. Metoprolol, sabayan na imong herbal, babay gyud na imong kidney ba. Mo na siya sitwasyon na mga manong. So, basi pag-usapan ko ninyo istorya, di ko ninyo madala. Di dyan madala yun. 0936-820-9649. Kung sa'y tambal aning tunga sa akong mga tudlo sa kamot nga katul. Labi na kung gugunit ko na ay asin. Kung sa'y tambal. Naa kay allergy aniday. Ang allergy nimo basig sa asin. Kung diba sa iodine. Ang himuon nimo ana dili ka sa maggunit og nay parat magsige kag sabon. Tanawa daw kung magpanit-panit pa siya kay kung magpanit-panit siya systemic na siya pasabot matibok lawas na imo naga-allergy sa asin. 0926-976-7100 ask ko dok unsay pagkaon nga likayan sa taas og kriya. Wala. Ang creatinine mga manang walay tambal. Once nga badaot ang imong kidney, babay na ka. Ang imong madtuan gyud dialysis, walay lain. Ang ako ginahimo katong dili gusto mo pa-dialysis basta di lang sobra og 500 ang iyang creatinine, bumbahan ako sila mga vitamin. Gikan sa isukal, paingon sa mga amino acids, ipaunda na ako mga tambal kay kada sila, isa po na sila sa rason ganun madaot imong kidney, padayon og kadaot. Kay naamang may portion sa kidney may gala nga wala pagigamit sa lawas. Urang mga bag-o nga cell sa kidney. Karon, kato sila, mutubo sila kung tagaan nimo vitamin. Una nga pakaunon tagyo mo bisag unsa kung ako yung konsultuhan ninyo. Pakaunon ta mo bisag unsa. Labaw na gyud high protein diet. Unsa man na siya? Karne. 0999-462 di ba? 0906-808-49-26-47-year-old male diabetic mukaon og gamay ug mainom og tubig musuka 3 days na ni dok
yogurt lang akong ginakaon. Ay. Kung ingani nga sitwasyon nimo daw, nadadaot na imong kidney, nanay problema sa imong tibok lawas, gina-reject na niya ang imong pagkaon, kulang pagyud ka sa nutrisyon, wala yung pag-asa nga maayo ka. Kay yogurt lang gano'n. May sulod sa yogurt yung tamon. Ha? Patanaw ko, doktor. Ayaw siya, ano ba? Urang magdoktor-doktor ka sa imong sarili. Huwag yun ay kadaghanan. Kadaghanan yun ay ingana yun na sarili. Kaya magsamot na, wala. Ang maingon na lang sa doktor, dialysis. 0948-325-2383. Dok, kinsay kailan imong maayong neurologist, nga doktor, minaw ko, salamat. Ang akong mga pasyente nga kinahanglan neurologist, si Dr. Guerrero. Si Dr. Guerrero. Nana sa clinic sa San Pedro, o naapod sa Davao Doctors na siguro. Oh. So, ang kadaghanan sa akong pasyente, akong ihatag sa iya kung problema sa neurology, no? Kay at least conservative siya, dili siya maingon nga opera dili. Iyang paitaag paagi nga matambalan pa bag unsa. Ha? 0935-740-0422. Male 65. Permi init duha ka tiil. Kukunipis og nang ukab na itom ang panit sa tiil. Unsa nga symptoms sa sakit, dok? Salamat. Ingani ni Sanoy, nagasugod na ang imong diabetic foot gangrene. Unsa man ang kabawa ng diabetic foot gangrene? Kulang ang supply sa dugo sa imong tiil tungod kay na-clog na sa diabetes ang imong tiil. Ang pinakamaayo gyud ana, i-control gyud imong diabetes. Number 1 na siya. Number 2, tan-awon kung permanente na ba ang barado sa imong mga kaugatan paingon sa tiil kanang naitom. Number 3, panlipdan nimo nga di masama. Butangan nimo medyas, urag palanggaon gyud nimo imong tiil nga di siya masamat. Mangita yung kagpaagi nga di gyud siya magpilas unsa ba. Kay ang pagpilas o pag samad-samad sa imong tiil mo na sugod na maputol na imong tiil. So ingani ang sitwasyon ng manong mga manang. Nag-describe ko nga paagi nga unsaon pag-prevent nga dili mo maputlan og tiil. Nasa YouTube. Kitaan niyo sa YouTube. Extensive kayo ako mag-discussion ana. Mao na nga ultimong paghugas sa imong tiil apil dito. Dagang kay kung mga lecture may gala nga di na ninyo madungog sa radyo pero nasa YouTube kay amo man ni siyang gi-record para dito sa mga tao nga di madungog ang DXUM tibok kalibutan daghan na kay nagatanaw dito may gala kada view kada kuan ako kada view video nako siya mabot ng tagsik pagpila kalibo ba mo tanaw tibok kalibutan na siya kay binisaya man. Masabtan gyud ninyo nga Bisaya na ko. Masabtan gyud ninyo, di ba? So, dito mo sa YouTube, i-review ninyo itong mga istorya na ko dito kay kato siya, di naman dito siya mong kambyo. Hangtod siguro mo kambyo ang medicine, pero it will take time. Urag ko na siya, permanent na siya nga protocol na akong ginasulti sa inyo sa Western medicine. Di na siya magkambyo kay it takes siguro years bago makambyo ang medicine. Para sa una, ang una-una nga ang peptic ulcer kulang sa kaon, nagutman, nga dili. Karon dili na. Maingon na sila nga kagaw na siya. Bakterya. Oh. Pa mo kay balwana. Nabawa na siya 10 years ago. Maingon mo nga unsa may rason nga nung magka-cancer of the breast. Daghang kay gipang rason sa una. Karon niabot lagi ng punto nga gikan yun sa atong genes. So ang babae
nga naay nanay, tiya, lula, nga nag-cancer of the breast, ang posibilidad nga mag-cancer siya 50% po. So, muna ang research, may gala. Muna na itabo sa medical world. So, kung gusto yun mo authentic, anang way pabor-pabor gana istorya, at mo sa akong YouTube. Paminaw, gud balik-balik ka, ang makasabot mo. Kung di pag yun mo masabtan, pwede mo mato sa akong mobile app sa Google Play. I-download niyo ang ang Diagnose Yourself. I-download niyo, mamutana mo dito. 50 pesos may bayad. So, ingani siya may gala. Nagtagaan ta mo mga paagi nga maka-access sa ako. Maka-istorya mo sa ako. Muna siyang katong akong mobile app, katong YouTube. Sukad-sukad sa pagkadoktor na ako yung point na gala nga madala na ako ang mensahe nga tinuod sa inyo. Mo gina akong purpose sa kinabuhi na akong may gala. Mo gina akong purpose may gala nga kana bang akong eskwelahan, ako madala na mahatag na ko sa inyo kay wala ba istorya sa inyo ingani. Wala gyud. Ban nga doktor, matabatahon lang mo. Kung mo ni siya may gala na pwede mo matanaw sa YouTube, pwede mo download sa akong Diagnose Yourself, para maka-interchange tag ideas kung sa tinuod yun si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.